mulai ka mo gupit dai. At Mahalas gupit dito 120. ha? 120. Katong ginto ka na, sir? Sudan lang daan na 120 pod manok. Ato pa, Yeah. kalibo. Bebak-babak po di anak-anak. Hmm. Di anak-anak po siya. Apo ini po di cross. Terus para tanan makuha gitu ka. Abi ko kuan na pwede di ay. Terus. Sud ginang iyang lapad ba na ya? Kanang babaw kani. Kani ba kani? Oh, Dapat gina sa panit sa ulo. Tanan. Yun. Yang blade naman des kina law mo. Yun. Ayun na, di ba? Nah. Ingin gitu doang. ini na. Besok dire. Jadi ko pa hindi. Pero baga pa tayo dire. Nah, so Janis. Ano kuha na to ning Ano? kuan? Inya na, ikaw tiyo sana. Ya kana. Normal gini mga itik kada gabiin lagi din. Artis tungod na kuno. Dungang penyakit ba? Ah, sobra pa na si Rong Gansa. Kung manggukod tao na. Halos tungod. Jadi gini ang talugan siguro. Ang wala pa ta. Ano ba? Anding. Irok. Wala na agtang eh. Ano na lang. Unsa mo kuan na lagi? Ano Mana ra? Yes, sungangahan na lang. Sugaton? Para makuha tanan. Hinayag daw, hinayag. Hinayag kadagan. Na. Hinayag daw kadagan na siya karong do. Ay bola bolong do.
yung sandi. Kuha na siguro yung pan. Para wala mo sangit-sangit ba? Pakwa diha. Digid na. Baga as yung buhok ko yun. Baga parang buhok na ko sa una simuwa. Na po yung picture dia gani. Long hair ko sa una. Nabugkos na ko na. Kutog dira kong buko. Graduate ko college. Mga ganyan ako mga pila rotesi. Kaya pwede ko mag-kuhan. Gupitan. Pagdit ka college guys. Ha? Pagdit ka. Kuhan lang. Vocational course lang. Kuhan. Basic 2 years lang. Vocational course. Pareho may talent yung barkada puro minugupit, barbero gapon na itong datong ato na to. Oo. Mautang talent niyo dito. Apa na yung barbero? Barkada, isa lang ka po kasi sa panan. Ha? Pan ka pa, kanang Bigyan ka. bidyan ka pa. Pero kato dagko ilang kita no kay akalain mo nagposta sa manok tag 10,000. Manila dito siguro tag 100 siguro Pagupit ato nila, mga kuhan. mga dato no. Tawag-tawag lang. May artista gani, manira ko no, mga kantos ko ande, senador ko na pagupit ito. Okay, ito na siya sa una. Diyan na siya siyap nga, nindot kayo siyap. Sarili niya. Dili, yung mga among ko siya. Ah. Ito, pagupit ng mga senador. Hawak mo siya dito. Dako mga tip na mga dato. Isa gatos lang gupit pero mga tagtag 200 ana. Taga Bohol gapon tong mag-asawa to, tong tiguang nga. Unsa man ilang kwanto mo to? Doon ko sila. Abang sila dito. Mga igsoon ko sila. Ah. Parang isa may dili igsoon nila. May asawa nga tambok ng babae. Asawa na niya to? Dito mo lang isa natulog sa to apong kagabi. Dili. Ha? Dito mo. Yung isa ba itong email? Katong ulihin na kabot mo tong asawa ng tambok babae. Katong naglugitara mo tong asawa niya? Dili. Dito mo. Wala tayo asawa itong gitara katong nagkanta ka. Wala dito. Katong isara katong murag ko pawon mo to ang asawa ng tambok babae. Ah. Asa may trabaho tong babae kuan? Murag bulaan na magapon og istorya. Wala sila bata. Wala pa.
katong mag-asawang tiguang, ibera na. Katong anak niya. Pero may anak. Itong sumagok nila itong kambok na yung bata. Pero wala ko sila anak nila ha. Wala. Muna yung pertindagana iring ng buhay, sobrang napulo ka buhok. Hmm. Tayo mga iring ng manaklas-taklas na siya. Ito, pahigda siya nga tulugan. Kaya na. Ito na yung tambok na bata. Ilan ito sa tambok. O lagi mo, dako kayo eh. Balik tayo sa phone. Ang lalaki, o sabi pangita itong lalaki, Oh. matugapon tinda lang. Oh. Luto mo ito na nato yung live printing press. Ng printing press ba? Oo. Newspaper. Karoon na na. Metro. Saan man? Ito na. Manok. Sir, kamu sir, nag-drive-thru sir, makapit mo? Ha? Drive-thru sila, makno. Sige, kapit ka. Kasi mo, Hindi na ako. right? Ikaw first. Maupod ka po. Bakit? Napalita. Sige, sige. Kumakalas na ka rin. Wala na iko. Aw. Mas gwapo kung Jollibee man lang kung bakit. Gamay kayo ng McDo. Jollibee ba? Sige, Canela Cross. Pasina ko nga pagdugang sir. Wala. Kaya di magkukuhan yung... Sir, Asa man sila McDo o Jollibee? Macdo. Bakit nila? Bakit? Okay. Bakit ngayon kung maglilito manok na lang? Eh, bakit? Sandrin pa siguro na? Sipin na. ang manok. Ha? Gamay ng sulod. Hindi ng chicken joy. Hindi, alam mo yung chicken joy sa Jollibee? Ayan ang kan. Jollibee na lang siguro. Ah, sige, sige. Kaya na lang. Hindi lang, inaano mo sila sa McDo. Ayan ang ito naman. Sige, sige. Ano, padaw naman din sila, sir. Aw. Padong na sila? Padong na sila? Padaw na sila, sir. Alangani naman eh, hospital. Diretso pa to sila dire. Sa oras na di ay? Yes. Wala na sila yung panan dito. Bulan pa naman kayo. Sige. Na-withdraw ba kanilang kan? So, blidan pa din ah. Ay na eh. Okay na. Asang blidan ni mo? Dire kan? Ay na. Wala nang kadire bukan. Ayan, petrol ito tago siya dito. Ligo sa ko kay basi ko makuha last gis pa. Pabalik ba sila? Sir? Pabalik ba sila? Oh.